Hayan, mas sayo na ninyong masaksihan ang mga interview sa inyong mga giidolong artista kay gisibong na ang Fast Talk with Boy Abunda sa mas sayo nga time slot. Ani ang detalye. Moreno, mestizo. Mauubusan ka ng pera. Sino ang una mong tatawag? Matag hapon, dili lang mga revelasyon sa inyong mga gikahinamang mga artista, kundi lakip na mga real-life drama o istorya gikan mismo sa mga celebrities o personalities. Ang hatod sa Fast Talk with Boy Abunda. Nunod sa wisdom o commanding presence ni Boy Abunda, maaghat umadasi gayud niya ang iya mga guest stars nga mopaambit sa ilang mga personal life, dinhi mugawas usab ang mga candid moments ug ilang genuine emotions. Apan taliwa ning taas nga kasinatian ni Boy Abunda sa natad sa pag-interview sa mga celebrities o personalities, iyang gibutyag nga dili garantiya ang taas nga kasinatian sa pagsiguro nga maanindot ang dagan sa usa ka interview. May mga kaibigan tayo na may mga bagay na hindi pa handa ibahagi ang mga ilang bagay sa kanilang buhay at karera. So, parang Luan, parang it's a fun tightrope walk. It's never easy. You always find, it's a balancing act. Iyang gihimug-atan ang kamahinungdanon nga makuha nimo ang atensyon o pagsalig sa gi-interview nga guest. Bilang guro, ang technique lang dyan ay magtanong, makinig, and do the conversation. Kasi may mga guests na they trust you when you listen. Karong August 3 ug 4, makita ang Fast Talk with Boy Abunda sa alas 3:35 sa hapon. Ug pagka August 5, hayan makita kini alas 4:05 sa hapon. Kulang ang pananalita para ma-express ko at maibahagi ko ang aking nararamdaman. Kasi we're able to do what we do because of the support of this whole country. At mabuhay po ang Eastern Visayas, mabuhay po ang Cebu. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Misdak.